Usahay matingala na lang ka, na naana kay mabuhat, na never nimo na imagine, na kaya di ay nimong buhaton. Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Ako day si Jana. Ang akong trabaho sa una, kay massage therapist. Pero dili lang basta normal na massage parlor ako ang gitrabahoan. Kay na may mga extra service ug naay happy ending. Ug tungod aning akong trabaho, kay daghan ako na experience. Ingon pa sila na ang first time nimo kay dili gyud nimo makalimtan. Sobrang kakulba ako ang na-feel sa pinakauna na akong shooting. Perting bugnawa sa akong kamot ug wala jud ko kasabot sa kuantiyan ato na time. Ang pinakaunang customer nako kay Suki na daw to dito. Gi-remind jud ko sa moang supervisor na tarungon nako kay regular customer lagi namo. Ug dako daw mohatag og tip. Pero wala gyud nawala ako ang kakulba ug nisamot pagani pagsulod nako og kwarto. Kay sobra man makatutok si sir. Nga mura mag anytime kay mudas maglagkalit sa kuha. Sa mong uniform or attire palang daan kay makabalo na ka na dili lang massage gyud ang amuang gina-offer. Dili lang gyud massage ang mahitabo. Kay ang amuang ginasuot ikanang mini skirt na medyo bukad-bukad. Ug ang upper kay white na crop top. Sa matong gisugdan na nakong massage ang pinakauna nakong customer. Itago lang nato siya sa pangalan na si Sir Richard. Si Sir Richard kay usa ka businessman. Biyudo na nasa mga 50s ang iyahang edad. Dili siya gwapo kaayo, pero lakas kaayo siya dating. Then siguro mga 20 minutes na nako siyang gimassage. Nabantayan na lang nako. Na iyahan ng hawid-hawiran ako ang paa. Ug ni samot na gyud og buto-buto akong dughan. Kay hunahuna nako kay mauna gyud ni ang extra service ba. Wala ra pud ko mereklamo kay kabalo ko sa akong gisudlan. Ug ang gi-avail ni Sir Richard kay ang 1 hour na special full body massage na tag 5K. Special yun kay walay laktaw. Sa matong gipasagdahan na lang nako siya nga gahawid-hawid sa kuang paa. Ug hantod sa gipahayang na nako si Sir Richard. Ug didto gyud ni bulaga sa kuha nga namay poste nagatindog. Unya si Sir Richard kay smile lang na nga nitan-aw nako. Paghuman kay nitan-aw dayon sa iyaha. Na perte na siyang gahiya. Nga murag dili ra ba normal na size sa mga Pinoy. Kay Dax jud siya. Ug nakasabot pud ko sa meaning siyang smile. Na gusto na niya pasugdan ang special na extra service para niya. Ug bisan gikulbaan pa ko, wala kay lang nahimo kundi isugdan na nako ang extra service para kay Sir Richard. Ako anang gimassage ang iyaha nga ang tumong kay para malamian siya. Well, gamassage na ko siya ha. Gisultian na dayon ako siya sa moang extra special na menu para makapili na siya. Ang una sa moang menu kay ang Eat All You Can. Mao ni ang ako ang kaunon iyaha hangtod mahuman siya. Ang ikaduha kay Ride Safe. Sakyan ako siya og balig 1 round or kanang hantod nga mobutos siya. Ug ang last kay ang Package of Heaven. Anli kaon ni siya, anli sakay, anli position. Ug anli boto for 1 hour. Then pag human ako istoryaan na kay Sir Richard, dito lang ako na hinumduman
na suki naman ay ni siya dere. So kabalo na gyud siya sa mo ang mga gina-offer dere. Ug adyo ko nasayop sa kung nahuna nga iyahang gusto kay ang package of heaven. Meaning ana kay kinahanglan akong buhaton siya ang tanan for 1 hour. Pero before nako sugdan ang package of heaven na iyang gusto, nagkuha sa kog init na tubig na gibutang sa planggana ug tawel na puti para itrapo nako siya. Paghuman ana kay gisugdan na nako ang paglingaw-lingaw siya. Dan gisakyan nako siya na pang performance level kay puslan man nga gisudlan nako ni. Sa kung nahuna pod kay para dako iyahang tip na ihatag sa kuha. Sa pagbuhat nako ana kay wala jud ko nag-enjoy. Nakoy ma-feel na gilok na lamig. Pero wala jud nako na-enjoy kay naa sa kong nahuna trabaho ra ni. Pero nakurat na laman hinuon ko kay iyaharamang kong gikalit o gihigdaan na. O giayog kaon ng ako. O giayo jud kuniyag ana-ana. Pagkadaghan na lang yun sa posisyon nga iyahang gisulayan sa ko. Murag wala pa ako kasabot sa mga nahitabo kay dapat ako biya unta ang mopalami siya. Usapod kay murag nalamian naman hinuon kay ko sa iyahang mga gipang buhat sa kuha. Nga sukad ra ba sa una kay wala ko naka-feel nga katong ginabuhat paninamo sa mga uyab sa una. Lahi ra gyud siya mo dala. Sa motong wala na yun ako napugni akong kaugalingon. Nga saba na jud kaayo. O gi-enjoy na lang nako ayo ang mga nahitabo. Basta wala na ako kabalo kung pila to ka rounds. Kay sobra man kaayog energy si Sir Richard. Ug kamaayo na lang gyud niya. Kay kabalo gyud siya unsaon pagpagilo. Ug kabalo siya mo timing na makaabot ko sa sobrang kalamig pa. Paghuman pa namo ato kay dako pa kay na siya deep na gihatag sa kuha. Ug ningon pa na siya nabalikan daw ko niya.